Padung ko. Hi guys! Welcome back to my channel. Si Florami Boholanan ni og si Dwight. Dami karon sa sentro sa Alicia kay. Naman mi gilakaw guys. Ang jagi kutasan mi so maniud to mi guys. At to mi maniud to sa ila ate Mimi ko red kay. Mama na musuki kada Domingo. Hi ate Mimi og ni Jubilats channel ha. Nana zay channel da. Lamir ba na mo gitar bata ah. So check lang ko ninyo ganahan mo. So matumi karon guys sa kanan na ilang restaurant maniud to mi. Anjay ni Guman. Muduaw mi hindi tirik ni Mayor kay naikag man sila sang buhok guys. So ningkuan po sila ni adto po sila sa hanggantuan nga salon sa Shimo Beauty Salon kay magpatambag ko po sila sa nilang buhaton silang buhok para mo enhance pag ilang mga beauty. Jato sila rong adtuon og sani ilang mga gipangkuan dito. Buhat dito ning sa man to sila. Alas 9 wa pa siguro to alas 9 dito na kupot-kupot na kay excited gabi gani sila wa gani halos pakatuog kay excited kadto silang mga buhok kay si Mayor wa pa na sila kasuway og riban. Si Mayor ug si Tere sila duha wa pa na sila kasuway pareho. Riban. So, maato ta karon pero before that mga unsa lagi kay kutas. Slide pa more, Jubilats. Oh, na slide si Get Wilson Jubi kay gidang kuan, idhang kana na ilukunan paksi. Adi man nagkuno baji-baji dapat so magkita ra ta guys kay liliyon po nato sila tiring. Sani na ilang kahimtang dito karon. Hi guys, so wa ka jud mga gamit ni sa usa ka vlogger dari sa Alicia. Lugar man ni sa vlog karon pa jud nagtipa no. Buhula na ang dagoy sa channel ko tung mahilig sa laag mag-rating may tawagan na law. Aron lang niagi sa kon mag-bike pud si Jaja. Daghaw ka view isang pangantuan tanawag isang channel guys. Buhula na ang dago. Adventurous si Jaja. So ako dam ha dari nag-abot ni sa langanan nila Tinimi dari Mercado. Lami ko dari ilang mga suwa. So guys, sorry sila guys ilang mga kauban ko sa work nga pulis. Nato dari Alicia nga police officer nata. Magwapa. Charlotte. Okay, salamat. Don't forget, Buhula na on the go. Subscribe kung kayo i-con po, click po ng bell icon para ma-notify ka per minute. Bye! Ayo! Ayo! Hi! Char! Si Mayor na lang! Hala, si Mayor! Okay, kawan sa may gibuhat ni mo. Char, manicure, pedicure, ate bilin mo na sa tibilin. Ay, bar! Tani balik ra ko kaning tanaw ko silang update. Hala, yun, ikaw na na! O, sige, tiwasa sana niyo. Nihapit ra ko, ni tanaw ra ko sa inyong kalagayan, Dani. Napay niyo buhaton nun kay nami ko na to order sa mga negosyo ginagmay. Din sama nang imotir. Treatment ra no, kay kuan na magandang buhok daw, no? Super! Wow! I like your attire today. Oh my gosh! Pinahiwa-hiwa man dyan. Ara, sexy ha. Halas, Mayor, di mo ko katuon. Ikaw na, Mayor. Hala, ang gapa naman ni Mayor. Hala. Di, kuha na dyan. Oh, iba na na dyan. Di, nagubot ni ka, nagmotor man ko. Pero okay ra sa kadyo. Okay ra sa kadyo. Namigan gihapon siya. Pagkaan sa mo, palit mo na. At sa mga kaskan rin, break time sa gulo. Pagkaan na sindos ember kay maniwang na. Kaya dati, dyan biti. Okay. Uli na po ko. Kaya na ako kuha ng lilir ako. Hi guys! So, dan ako sila undoy. Kaya mag-arihan man dyan ko sila undoy mga ingarong orasa. Alas 2 hapon. Gikan ako sa lonja. Kita tapos mga itsura. Grabis Mayor guys. Wadyo ko magdahong. Mga ingato na idyang itsura. O pag ganito ang haman. Pero makita na ni mo nga na nagasi improvement. Na naangay ba dapat siya. So, di ako dari kay ga-upload ko. Upload ko anja. O mga lang lingaw. Si undoy busy meron gawas. Kaya nagkuhan siya. Naghimos dag barbecuehan. Kaya magtinda-tinda ko na sila barbecue dito ilang restaurant ba. Matong ga-welding siya. Sige pasagdan. Iza-iza mi dali panginabuhi. Ako, mapagpapaghuman nag-edit sang thumbnail. Anja maglista ko unsa sa katong pang shoutout. So katong ganahan ma-shoutout, maginahinay lang ko shoutout ninyo. Kanang ahadon paning kamutan nga kada adlaw ko makalista bisag mga ginagmay ragod kan di pun man hudton kanan murit. Wala tay mahimong vlog magsige ra tag so shoutout dari. So guys, naka-decide ko guys, sa decide. Murag karon nako ang butang no. Naka-decide gid. Gusto ko mat kanta-kanta. So narag po na ninyo ganahan mo minaw. Stay mo na og di mo ganahan maminaw. At sa po mo sunod nga video kay bisag di mo ganahan. So magkanta ra ko dari. Kay, wa mo ko ilang mahimo, di man ko doon ni undoy dito kay malibat man ko inigsigas welding na sakit katus on ja. Baho pod. So kapala jo ko dargalain ko dargahe. So guys, mo na itsura sang buhok dai guys. Lami na iligo, kay mura nang namitpit, hang feeling mura nang pilit-pilit nagang buhok, pero di pa pwede kay
So, ikaduha pa man ron. So, ikatulo, mga ika 4 days, maligo na ko. Excited na ko. So, inigligo na ko, di ko na ko mag-shampoo. Tingnalan ko na mag-conditioner. So, guys, kinsa tong mga pareha na, guys, nga giriba nagbuhok, unsa may nagigamit nga shampoo. Tudlo ito, ang pugulin dyan, guys. Kung makaibaw po ko, unsan shampoo ay nagigamit. O, unsa po yung conditioner nga kanang ni Adjon mo ba? Sa nakatag-abod ko. Kanang conditioner nga dyan gamit nga ni Adjon mo, kanang pareha na nga na ribbon, na color, nga na kay, kung ano dyan, sensitive na ba dyan nga ning buhok ka. Ay, nilagi na tandog naman eh. Okay. So, ganahan mo manginaw. Anhirata. O, di pod. At wala po masunod video. So, magkanta-kanta ako dari guys. O, nga Christian song. Ang unang kantahan kay I Am Not Alone by Carrie Joe. Madyo laman og di ni copyrighted. So, adyan laman natin. When I walk through deep waters. Balhin ko pwesto guys, kaya nagtakilid ang cellphone sa mabalintong sa na entonces, maabong din ang cellphone na ka, wagan. Mo man isurang na sa una. Maabong naman ang cellphone ka, wagan. Through the valley of the shadow, I am not alone. You will go before me. You will never leave me. I am not alone. You will go before me. You will never leave me. Okay. Okay, maorat na guys. Kay gilaran ako sang tingog. Kuha na ako baga ra pagdag. So next, madyo laman igwa ni mga kuan ni basig mga impasta danis kuan. Tagida danis kuan ta. Credit sa tagidos kanta ha kay kakantahon ra ko. Ana salaman sa pagkakaroon guys kay kalimot ko sa mga titles kanta. Sunod na laman pwede rin mag-request diha. Hi guys! Humanas ang nag-welding. Insa nagsugba sa dari oh. Ano sila nag-welding ko? Insa na doy ketchuang? Ketchuang? Itong og nokos. No ko sa kitong nga manin guys. Lami ah. So guys, mo na kitang gi-welding ganina nga barbecue hanan char. Sana all ka mo welding. Ito mo. Practice rawi. Taas palay ka na ako. Syempre bagagang sandal. Pakanan ko ni guys asa ko ni jay ulis bye. Nanambok na bitaw ko doy sigahan mo pagkaon doy. Pulad. Pulad ka karon. Sa tanaw na to unsa guys og lami ba nang ijang sinubay mo lang nagasinan. Wala mo sini wala timpla. Amo aram guning bugoy tag sami. Luod sa pala mo plato doy. Uy, unsa naman na? Gibang-gibang naman na. Ha? 5 years pa na. Aga mag 10 years na. Napa man. Buo pa man. O parang buskag. Ito plastic. Alang lami ka dos nukos. Ag allergy dani. Nanapahibakan ng gabi dani. Okay. Nanapahibakan ng gabi eh. Bakit na ka? Yes. Ano? Ay, sanay mo gida. Doy! Sanay mo gida kay kahumot ko. Wow! Arang lami. Ganahan ko magtrabaho. Nga nagahangsudan. Ang lami. Wow! Hindi na tayo gwapo. Mang kahubahan. Habakan. Lagi mo palit man tada ag tambaw. Arang lami. Paborito na na. Palit tada ag tambaw. Arang lami guys. Pakan anak ko bi. Doy, iba pa kong paikagikagan. Okay guys, mga anta guys. So, grabe salamat doy. I appreciate your nga ni effect nga na pinainga na daghan pa jay panakot. Arang lami. Tama katasan ko magkaon sa ko guys. Miyaw eh. Nalgi tayo luto. Char na pa isda. Lami. Salamat doy. Love you. Balagi bakon. Sa makakaon lang og nukos. Doy, swerte ko ni mo, Doy. Pero naman ko na mo lutuan, doy na liman. Ha? Ikaw na magluto na. Kalimay na mo. Kasa din. Binali. Ay.
Saan eh? Ami. Babora may hanggang asinan. Ami lagi. Awa guys. Natanang panakot. Bakit? Kami asahang. Kurot na ang luto. Kurot na. Kurot na ang luto. Oo, nagbulan si basta na May sili. Sili. Pero toyo di ka. Perfect. Busog ba pagbubuhat ito? Wow. Nga. Nga ba? Hindi ka pang pinirito ang gisugba. Na magagambar di kung wadah kung makaon. Kahit kami daan doon ko ano. Tambal silbak. Gumak na ka? Hindi na, gulay na ito. Kapit na. Lungkot man ang bakal ito. Kain ba? Darah ka? Salindang ka to. Gabi, alas 18 na sa gabi guys. Unsa nag-live si Ondoy lang FB ganina. So mga hapit pod mo 30 minutes or more than 30 minutes sa mga live nagkanta-kanta ring mga Christian songs. Excuse me. Wa pa ko kauli kay na tanggong mi kay uwan man ko sog. So, ang gisabi nyo nga mag-shoutout ko ginagmay. Shoutout ko ginagmay today. Hi ko ni Ma'am Lovely May nga mo di first owner gid siguro kada upload ginas vlog ug di ma first masikat ang harong gid. Salamat ka Ma'am Lovely May. Og ni Ma'am Lynn. Hala di ko kabasa doy. Pero puti agi mo saga. Ma'am Lynn Abayon. Hi Ma'am Lynn Abayon og ni Ma'am di ko kabasa doy na. Nala. Grabe libat ko. Kita ko di. Kita god ka. Tagang mata nang isa naman ini. Makita gud mong kaanyag. Ay, sabi di ko kakita saan basahan. Ibig kaya nag-shoutout ko. Jadi, ispatag balik. Ngana ra. Okay. Og ni Ma'am Tisay. Oh, nabuang na ba ni? Nay, magkadusang pa rin audio splash doon. Nay, marag may ilo. Jadi, pag ngan. Nakapangayilo daw rin pala. Ako'y basa be. Ug Ma'am Tisay Norval. Pagtarang. Tama, ikaw nagsuwat, di ka kabasa. Ma'am Tisay Norval YT channel. Og ni Ma'am Candy Ann TV. Unja ni... Namo mukuan sa tanga doon ni murag kadyo. Imo magugi flash. Baul kay Flash. Kakabasa nga nagsiga. Ikaw nagsuwat sa imong agi. Imo magugi flashan nang kabasa ko sa agi Hindi ning Flash tagas baul. May kadyo lagi nagtanaw na. Ni Ma'am, kisa to? Sunod. Oh, Ninita. Kana Ninita. Gamale. Ma'am Ninita Gamale og ni Ma'am Rowelyn Luna. Hi, ninjang tanan. Nanum-unum sa alaman kay grabe daghanan ninyo sunod na padagaban. Putda na laman na. Guys, di ko kabasa. Ako'y basa be. Di ko kabasa kay grabing ko ana lagi. Unsaik. O niagi ka grade 1. Niagi ka grade 1 wa. Di man utro ba? Cho. Okay guys, sa mag-utro takas kay nakalibat-libat ko din ako ispat dia. Asa na to otro ta ni Ma'am Lovely May og ni Ma'am Lynn Abayon, Ma'am Tisay Narval YT channel, Candy Ann TV og ni Ninita Gamale og Rowelyn Luna og ni Rodstats channel, Ate Mimi Vlog, Isaya Tero taga Jinsan na love Jennifer kadto ho I love you sige nag I love you na I love you pud ma'am Ma'am Jeneline Estoki, Ma'am Gigi Maglasang, Ma'am Rosa Elias Family sa Pinas. Oy, isa tong YouTube channel og ni Dada TV. Hello, pero minsan mag-comment og ni Ka-YouTube Day. Salamat. Gina VB, hello ma'am. Salamat sa iyong mga gift diha sa Pasko. Sir Arnie Labo, hello sir. Ma'am Shoutina, hi. Og ni Pamilyang Lagan channel. Hello, Pamilyang Lagan channel. Kanang keep on vlogging ha. Tuloy-tuloy ra kay sa kinaunan ra na lisod ko dyan maanad ra ka. Og ni Navel. Hi Navel. Og ni Ma'am. Ano ko kabasa?
Ma'am Grina Galo, ha? Ma'am Sarah Jane Hermias, taga Ormoc, og ni Ma'am Jinky May Diaz, og ni Jason Ramada, taga Luon, char. Og ni Emilia Luyad, taga Bukidnon, og ni Jeneline Manggala, taga Maribohok. So, kana salaman today, guys. Salamat sa inyong pagtanaw, aguban, ug manapunpuan pa ko na ni maglista na pag ko for tomorrow. Salamat kaadyo, Unta, i-keep safe mo per mi sa Ginoo. Bye, and I'll see you on my next vlog.